Juan Kapitulo 6. Human niini, mitabok si Jesus sa lanaw sa Galilea o lanaw sa Tiberias. Misunod kaniya ang daghang kaayong tao kay nakita man nila ang mga milagro sa iyang pag-ayos sa mga masakiton. Mitungas si Jesus sa usa ka bungtod uban sa iyang mga tinun-an ug bilingkod sila didto. Niadtong higayuna duol na ang kasaulugan sa pagsaylo. Unya mitan-aw si Jesus sa palibot niya ug sa pagkakita niya sa daghang mga tao nga nagpaingon kaniya, miingon siya kang Filipe, asa man kita makapalit og igong pagkaon alang niining mga tao? Gisulti niya kini aron pagsulay kang Filipe, apan ang tinuod mao nga nahibalo na si Jesus kung unsay iyang buhaton. Si Filipe mitubag, bisan pag mupalit kitag pan nga bilig 200 ka denaryo, dili gihapon kini paigo nga ipakaon niining mga tawhana. Usa sa iya mga tinun-an nga si Andres, igsuo ni Simon Pedro, mingon kang Hesus, ani ay batang lalaki dinhi nga may 5 ka pan nga sibada ug 2 ka isda, apan mag-unsa man kini alang niining daghang tao? Si Hesus mingon kanila, palingkura ang mga tao. May daghang sagbot nga nanubo ni adtong dapita, busa ng lingkod ang mga tao nga may gidaghanon nga mga 5,000. Unya gikuha ni Jesus ang pan, nagpasalamat sa Dios ug giapod-apod niya ang pan ngadto sa mga tao. Mausab kini ang iyang gibuhat sa isda ug silang tanan nakakaon kutob sa ilang gusto. Sa nangabusog na silang tanan, miingon siya sa iyang mga tinun-an, hipusan ninyo ang mga salin aron walay mausik. Busa gihipos nila ang tanang salin sa 5 ka pan nga sibada nga gikaon sa mga tao ug nakapuno kinig 12 ka bukag. Sa pagkakita sa mga tao sa milagro nga nahimo ni Jesus, miingon sila, sa walay duha-duha siya gayud ang propeta nga giingon sa kasulatan nga moanhi sa kalibutan. Nasayod si Jesus nga moduol sila kaniya ug pugson siya aron himuon nilang hari, busa mibalik siya nga nag-inusara ngadto sa kabungturan. Sa pagsalop na sa adlaw, nangadto sa lanaw ang iyang mga tinun-an ug nanakay silag sakayan, unya nanabok ngadto sa Capernaum. Nagabii na lamang apan wala gihapon moapas kanila si Jesus. Niadtong higayuna, dagko kaayo ang balod tungod sa kusog nga hangin. Ang mga tinun-an nakapamugsay nag 5 o 6 ka kilometro sa dihang nakita nila si Jesus nga naglakaw sa tubig ug nagkaduol sa sakayan, busa nangalisang sila. Si Jesus mingon kanila, ayaw kamo kahadlok kay ako kini. Gipasakay nila si Jesus uban ang kahinangop ug diha-diha ang sakayan midunggo sa dapit nga ilang gipadulngan. Sa pagkasunod adlaw, ang mga tawo nga nagpabilin sa tabok sa lanaw nakakita nga usara ka sakayan ang nahibilin didto. Nasayod sila nga si Jesus wala mosakay sa sakayan uban sa iyang mga tinun-an nga nanggikan nga sila ra. Hinuon didto'y ubang sakayan gikan sa Tiberias nga nanunggo dool sa dapit diin ang mga tao mikaon sa pan tapos makapasalamat ang Ginoo. Sa pagkamatikod sa mga tao nga wala didto si Jesus ug ang iyang mga tinun-an, nanakay sila sa mga sakayan ug nangadto sa Capernaum aron pagpangita kaniya. Sa nakit-an na nila si Jesus didto sa tabok sa lanaw, miingon sila kaniya, magtutudlo, kanus aka pa mahiabot dinhi? Si Jesus mitubag, sultihan ko kamo, nangita kamo kanako dili tungod kay nakasabot kamo sa mga milagro nga akong nahimo, kundili tungod kay nakakaon man kamo sa pan ug nangabusog. Ayaw kamo paghago alang sa pagkaon nga madaot, kundili sa pagkaon nga mulungtad ngadto sa kinabuhing walay katapusan. Kining pagkauna ihatag kaninyo sa anak sa tawo, kay anaa kaniya ang pag-uyon sa Dios nga Amahan. Busa gipangutana nila siya, unsa may among buhaton aron pagtuman sa mga ipabuhat sa Dios? Si Jesus mitubag, ang buluhaton nga ipabuhat sa Dios kaninyo mao nga mutuo kamo sa iyang gipadala. Sila mitubag, unsa mang milagroha ang imong ipakita kanamo aron manuo kami kanimo? Unsa may imong himuon? Ang among mga katigulangan nangaon og mana didto sa kamingawan, sumala gayud sa giingon sa kasulatan, gihatagan niya silag pan gikan sa langit. Si Jesus miingon, sultihan ko kamo, dili si Moises ang naghatag kaninyo og pan gikan sa langit. Ang akong amahan mao ang naghatag kaninyo sa matuod nga pan gikan sa langit.
Kay ang pan nga gihatag sa Dios mao siya nga nanaog gikan sa langit ug naghatag og kinabuhi sa kalibutan. Sila mingon kaniya, "Sir, hatagi kami kanunay ni anang maong pan." Si Jesus mingon kanila, "Ako mao ang pan nga naghatag sa kinabuhi. Ang moari kanako dili gayud gutomon ug ang mutuo kanako dili na gayud uhawon. Gisultihan ko na kamo nga nakakita na kamo kanako apan wala kamo mutuo. Ang tanan nga gihatag kanako sa akong amahan moari kanako ug ang moari kanako dili ko gayud isalikway kay nanaog ako gikan sa langit dili aron pagbuhat sa akong kaugalingong kauboton kundili aron pagbuhat sa kauboton sa nagpadala kanako. Kini mao ang kauboton sa nagpadala kanako nga dili ako kawad-an bisag usa sa tanan nga iyang gihatag kanako. Hinuon banhaon ko silang tanan sa katapusang adlaw. Kay buot sa akong amahan nga ang tanan nga nakakita sa anak ug mutuo kaniya makabaton og kinabuhing walay katapusan ug banhaon ko sila sa katapusang adlaw." Ang mga tawo nagbagulbol bato kaniya kay miingon man siya, "Ako ang pan nga gikan sa langit." Miingon sila, "Dili ba siya si Jesus ang anak ni Jose? Nakaila kita sa iyang amahan ug inahan. Busa nganong miingon man siya nga gikan siya sa langit?" Si Jesus mitubag, "Ayaw kamo pagbagulbol. Walay makaari kanako gawas kun ang akong amahan nga nagpadala kanako mao'y mopaduol kaniya nga ri kanako ug banhaon ko siya sa katapusang adlaw." Ang mga propeta nagsulat nga ang tanang tawo tudloan sa Dios ang mamati sa amahan ug makakat-on gikan kaniya moari kanako apan wala kini magpasabot nga may nakakita sa amahan. Siya nga gikan sa Dios mao lang ang nakakita sa amahan. Sultihan ko kamo, ang mutuo may kinabuhing walay katapusan. Ako ang pan nga naghatag sa kinabuhi. Ang inyong mga katigulangan mikaon sa mana didto sa kamingawan. Bisan pa niini nangamatay gihapon sila. Apan ania ang pan nga mianhi gikan sa langit aron bisan kinsa mahimong mukaon niini ug dili mamatay. Ako mao ang pan nga gikan sa langit nga naghatag sa kinabuhi. Ang mukaon niini nga pan dili gayud mamatay, ug ang pan nga akong ihatag mao ang akong unod aron mabuhi ang kalibutan. Nakahaling kini og mainit nga paglalisay sa mga tawo. Unsaon man niining tawhana paghatag kanato sa iyang unod aron kanon? Nangutana sila. Si Jesus miingon kanila, "Sultihan ko kamo, kung dili kamo mukaon sa unod sa anak sa tao ug dili mo inom sa iyang dugo, dili kamo makabaton og kinabuhi. Ang mukaon sa akong unod ug moinom sa akong dugo may kinabuhing walay katapusan ug banhaon ko siya sa katapusang adlaw. Kay ang akong unod mao ang matuod nga pagkaon ug ang akong dugo mao ang matuod nga ilimnon. Ang mukaon sa akong unod ug moinom sa akong dugo magpabilin dinhi kanako ug ako diha kaniya. Ang buhing amahan mo'y nagpadala kanako ug tungod kaniya buhi usab ako. Sa samang paagi ang mukaon kanako mabuhi tungod kanako. Busa mao kini ang pan nga mianhi gikan sa langit. Dili kini sama sa pan nga gikaon sa inyong mga katigulangan ug unya nangamatay gihapon. Ang mukaon niining maong pan mabuhi sa dayon." Isulti kini ni Hesus samtang nagtudlo siya didto sa sinagoga sa Capernaum. Daghan sa iyang mga tinun-an ang nakadungog niini ug miingon, "Lisod kaayong dawaton kining pagtulun-ana. Kinsa bay makasabot niini?" Bisag walay nagsulti kaniya, nahibalo si Hesus nga nagbagulbol ang iyang mga tinun-an bahin niini. Busa giingnan niya sila, "Nakapabugnaw ba kini sa inyong pagtuo kanako? Pananglit, makita ninyo ang anak sa tao nga mukayab balik sa iyang gigikanan. Mabugnaw ba lang gihapon kamo? Ang naghatag og kinabuhi mao ang Espiritu sa Dios ug dili kini mahimo sa unod. Pinaagi sa mga pulong nga akong gisulti kaninyo, mabatunan ninyo ang Espiritu nga naghatag sa kinabuhi. Apan pipila kaninyo dili manuo." Nahibalo si Jesus sukad pa sa sinugdan kinsay dili motuo ug kinsay magbudhi kaniya. Ug midugang siya sa pag-ingon, "Mao man gani nagisultihan ko kamo nga walay makaari kanako gawas kon itugot kini sa amahan.
Tungod niini, daghan sa mga tinun-an ni Hesus ang mibiya ug wala na gayud mukuyog kaniya. Busa miingon siya sa 12 ka tinun-an, "Ug kamo, mubiya ba usab kamo kanako?" Si Simon Pedro mitubag kaniya, "Ginoo, kinsa may among kapaingnan? Anaa kanimo ang mga pulong nga naghatag og kinabuhing walay katapusan. Nagtuo kami og nasayod nga ikaw mao ang balaan nga mianhi gikan sa Dios." Si Jesus mitubag kanila, "Dili ba gipili ko man kamong 12? Apan yawa ang usa kaninyo." Ang iyang gipasabot mao si Judas nga anak ni Simon Iscariote, kay si Judas bisan tuod usa sa 12 ka tinun-an magbudhi man kaniya.